Uy, kini may tao. Chikapon din ako ni Giay. Oh, ginagi diri sa gawas, oy. Uy. Sama ka? Ay, si Kuan palang dia kadali lang. Makasulod mo ka diri. Isa-isa. Saan ni? Hala, nakisakit sa heart do. Ha? Binuwang mo na mo. Kanormal na ako. Normal lain magay kay lagubaw, mura magay nagkumukumbo. Nga, buhatan mo itong sakit hinuon. Duda ko, murag na ibangag imong kasing-kasing bahungaw. Ha? Binuwang mo na mo ha. Ay ko buhat-buhat istorya ba? Na, dili sa imong pampanunglo, ugma ra ka kutob do. Uy, simbak ko. Karamba ni mo ha. Na, di ra ba mo to? Isa-isa. Saan mo na? Nako'y BP dala diri, matik na ko, huwag ka na okay pa ba mo ang kwan. Bukton. Lo, Dili tanaw na to, baby, dali. Yan, kamot. di ka makuha na na? Dili, kabalo kwan eh. Sure ka ha? Na, tanawa lagi. Na, lagi kay sakit. Ha? Unsa na po na nga sakit? Na, ay kumpiyansa, lahi na po di nga sakit do. O, taramang kamot o, nagkurug-kurug, murag na sobraan ni yung. Ah, binuang man na imo ako. Uy, nga, unsa may buhaton ako ani? Ang buhato ni mo, anak, maglaga kag ugat sa lobi. Nga isuksuk si mong bangag sa lubot nga pabuntagi. Nga, epektibo ka na nga tambal. Murag, karong ko kadungog ka na ba? Magbuot, magkasalang check up nga kabalo kang sweeto, ikustanan sakit. Nah, dili jud mo tuwa na tambal nimo ba? Di mo to o, bahala ka. Kung gusto mo, mamatay ka o dili. Pero sige, ano maglagaan na lang ko ugat sa lubi. Anak, Sige, salamat kay ha. di sila matay sa glakaw. Oy, 500, bayad, pag check up. ano na ni bayad ay? Oh, may bayad oy, asa ba ka mangitag libre ka ron check up, wala man. Palit page oy. Ano, bayad Ya, ba? salamat kay ha. Oh. Dili sa ko. Oh, paglaga ha. Oh, sige. Ay gani kay 500 akong gitingin si mo, kay og neto pa ka sa clinic one time. Pastilan sa kay nagubas mo pader dire. Ugay-dugay na mo buwa kalaagan ng balaya ba? Kitaan ang ginawa kasi nagbuba na yung pader dire. Kinaikan nyo, bali-balian nyo na ko ba? Daanan na sa kumbalay, pila kay gastuan ni paayo ba? Dugay-dugay na mga kuha na po yung iba. Pastilan, pwede nagindaan na tanaw ng taon. Sao na ka ni. Busing. Uy, asa magagikan? Diya sa loyo busing. Ito, natig-agir na ikaw, wala nabuong ka ganino. Wala niya agir mo bukot kanay lang. Ano mo ni? Pastilan. Hala boss, nakay sakit boss. Ano ang sakit? Daw oh. Isa wala man rin sa dugan mo daw. Ay nasa kuto-kuto imong sakit boss. Pagtarong niya dong ano namin sa sakit kong kuto-kuto. Naalag yun tanawa ni bibuto dug maayo mong tiyan. Pag sure dira ba? Na, sure lagi kay kuha na boss. Esperto ko sa tanang sakit boss. Bahala ka. Kadili lang boss ha. Alibi, bipita ka, bibipita ka. Imong kamot, dira. Pagtarong na basin. Sure lagi. Sos takwag mo. Pagkasakit Ay. mo masakto mo. Sos, imong bukton dako kayo halos dili malukop. Stilan din ni mo sa maning kuha na ni. Asam de ka. Taga-kuan ko, taga-sinter. Luroy naman ka. Kadali lang. Tanawa, 100 over 250. Grabe taasa naman anak. Wala oy, 250 over 100 di ay. Nabaliktad. Sa man ang pagkasikapan na murag kurba naman kay nga dugo. Saon taman, mo may resulta sa BP. Na, kinahanglan jud ka magkuan boss, magtumar jud kag tambal ana. Unsa man sa katambal? Kulbaas sa ani mong giniingon oy. Mahadlok man sa tani. Ayo kayo kakulba kay ang inumon nimo nga tambal. Tambal raman sa buton-buton. Kana lang kay di ko muto nga nabutdan ko. Binuang na kay na. Unsa man ditaw ka na, daan na. Daan naman gini. Ay, di ko muto daan na. Nagi kay sakit diri sa kumuang buton-buton. Kabalo di ko ana. Panungmo naman ay muha dong. Panunglo dili lagi na panunglo. Otay og tinuod ni ang giingon no. Unya, og dili ko mainom sa tambal. Unsa may tapos ko ah. Aw, kung di ka mainom og tambal, kuwits. Ay, kabuang. Nya, nang tambal ra. Wala ra ba ko'y dala tambal diri, pero pag mato ka dito sa amang klinik, libre ra. Kay tag 3 ra ang isa. Hinuang man mo libre ra nya tag 3 ang isa. O magbuot, man ka na maligya man to sila. Pero okay ra kay libre man ang imong check up. Wala problema na. Kasi libre, patakara kag libre, walay libre karon. Bayad ka 500. Piskot man ni oy. Bayad! 500 naman.
Bantay bitaw bato ko sa klinik ninyo gilay kambal dito ha. Bisa pagkaroon na yun, lakaw na kaw. Lakaw na dito. Bantay na ka. Para maayo ng butod ni mo. Sure man ka na. Sure lagi, maayo ng butod ni mo.